Hilyo ron mga kigsunan itong basahon sa kuano mga adlaw, Lunes, holiday ron mga kigsunan murag Heroes Day ron. So sumad yung Lunes holiday sa to. Murag nagka sunod ang mga holiday mga kigsunan. August 28 year 2023. Matod pa rin sa gisuwat ni Brad E.G. Ball sa Ebanghelyo. Mateo 23, versikulo 13 ito sa 22. Happy sa Agustin. Ang Ebanghelyo karon gitudlo sa Ginoo nga dili ang tigpaka aron ingnon nga halad o dayan-dayan na makita sa mata sa tao nga dako og piskay imong halad apan diay dautan ang imong mga buhat sunda o puy ay mong gipanulti. Alagad sa Dios, dili pasikat 1:5:44. Murag daghang giigo ni Jibol yaning personal biblical reflection sa kining Ebanghelyo Brad E.G. Ball. So karong adlaw mo ra pista ron sa Alcantara. Gahapon biya barili mo ko sa padong ko sa bato pamagin sunan. So murag pista karon pitsa 28 sa San Agustin man sa Alcantara, Cebu. Unya ang inayawan matubtong guard kanina sa punsya nga yun siya nga Brad kapon pista namista ka sa inayawan. Grabe man tao di ako nung inayawan. Gawa dito ni Grossman. Ama ba? So dahil ang pistahan ron sa San Agustin mo wa magkapareha og adlaw pero pizza pista mga kigsunan murag karon murag nice, lungsod, uban pang mga lugar mga resort. Kasi si San Agustin, ang kabunyag ni si St. Ambrose, Doctor of the Church. O niya, yung inahan na nasa patron sa Pinamungahan Cebu, si Santa Monica. O na diya nga niya, si Brad Arman, o mga Silveria, si Brad Hussein doon sa guard sa Cathedral. May appeal ko kung busade dito, sa Merkulis. So, matod ba ni RCB, yan ni paborito si San Agustin na siya natin ini. Brad RCB, amigo ni Brad Wilkie Bunis. So ni Judge si Bunis, murag naman yung mga parinte na sinewan. Mista rin hapon, Muranski, Lerusa, recognize. Parinte ni IDL, anong Lerusa, Muran. O si Julius Lawas, o si Juan, kining Jerome, o si Ezekiel, o si Gregorio Locos, Brad Rogelio Comunero, Sarga, o si Dr. Sandy Comunero, kay Ikumenso Gameros Gaday literal sa may agira. Kining si San Agustin matod pa ni RCB siya nga nasa libro ng nagawang 15 katoy naglipin ni Sirak babae. O nya wa pa to mapare. So nagusab niya nagalagad sa Ginoo. Unya nahimog yung alagad sa isang legitimate nga mga pare kay murag kuan ni sa kuan sa simbahan yan Santos. Pero ato naon nga si San Agustin, wa mo ito mag-alagad sa Ginoo nga nagbuhat o mga babae naglang kayo. Wa pa man. Anong karon nga nag-alagad sa Ginoo nga nagbuhat na. Mapi ng mga pare usab. Sirak, si Jesucristo, wa paribaw O, mana. Uban bayo. Adto na mo, adto na sa laing lugar magsayal na dito. Kini ato dili mo na pangdaot, mga kingsunan. Muna yung tinuod. Kay, namoy mga pare nga bakakon sa kayo. Sa klaro na ng sipyat siya, di kimangkon. Kita ng mga pare nga, niya, hingilin bakyawa. Hingilin yawa, bakbukton kayo ka. Yung mga bakakon, di na kusog sa langit. Nasa pinideg 21, Pisulotso. Muna nga, makita, hayag yan na to Muna nga gaduwak cheese, mga, kini, mati, one move lang yun Niya imog yung silipdan yung yapon. Nga nagalagad kasi kay pare ka. Karbo na nasa wa may tao way karbo pero ang abnormal sa tao way karbo depende na kay pare humility tayo mayo di kay imong yung murag pinsan kay hadlo ka ma sayo sunar bela yung video mong gubat usabi na perting luya ning lagas Ginoo nga naingon sa divine nature matay ako na pabutog yung mayo naingon siya divine nature hindi siya baba mo na resulta yun sipyat kita marugay. Ato rin basahon ang
text ni Brad. Agaling ko ni Brad Iji Bohol nga iyang pamalandong, may sige yan yung personal nga di pagkaroon nun. Dahil na igo hasta nga pamalandong ni igo po siya. Kaya may impit na may perfecto. Mga kinsunan. Badlungon mo kita na itong naong na ubang nga sus ka. Kuhaan lagi. Bro, tigiyas sa simbahan yun. Ato sang sunda apan di ay dautan ng imong mga buhat. Sunda po iyan imong gila. Ini pag-agda na po iyan. Murag, sumayo mo na yung pagkabuhata. Pero, lisod kayo pagsus kira sa langit. Berarti lisod lagi. Nahuna na. Asam tong text na ikuan. Good evening, Brad Sok. Nga iway di Jikyo, Jong. GP. Kuha na GP ko na Sorry, Jubirol. And all, og minsan Brad Sok. Niya, adunay sis and desist order sa among gikasabutan ni Padre Darwin in abeyance with Sister Mampe of Ars Palmas request. Gidelete ang tanang mga post sa social media agi pagtahod sa agreement pabilin ta sa atong baruganan sa isyu apan ceasefire lang yun ta diha sa social media. Sa ato pa dihay aktual pwede dihay dahil social media naman TV and radio hasta pod sila ceasefire. Ini wa radyo black timer kabayad gud ri nga kinsunan niya hasta pod sila ceasefire. Tanong sa Brad Sok, good morning. Text ni Chapter President Brad Adam Amber sa Cebu. So muna yang kuan nga ceasefire sa ta. Wa mo pusabot nga ni-surrender ni undang. So na yung mga bikil mo, kuan saan, mara ko gubat sa kuan. Dito repita sa kami gubat sa kalibutan nga ceasefire sa kay kuan, balik sa ta. Sunod. O, naggubat na gina mga damages. So, muna yung sa kuan. So, text ni kanina buntag ni Brad Adam Amber. Pero, wapay tubag ni Brad Sok Fernandez na kay aktual na ito siya rin yung gabi. Kunya, naiuban mga ilaig mga panganuna, iligong CFD, Catholic Independence. Nabuak naman giniron, gumikan sa gaday literal na muy nasyonal. Kunya, di ba CFD po nga gadi sulit sa nabgan ganatay? Sa ito pa, ang Adam Amper nga tol CFD, way labo itong mga nasyonal na gaday literal. Kundi, naroon sa CFD Cebu. Sa ito, sumala si Antex, ikasabutan ng Padre Darwin. So, sila yung nagsabot nga muna yung buhaton. Sa ito pa, na-appeal na involved si Padre Darwin, gano, sa ito pa, mas inusurrender ang garay literal niya. Kay, mumaitig pamakba ni spokesman nga si Padre Darwin sa basa ng kuhan niya. Basa lagi, pero di maminaw po sa video sa. Dili, klaro naman yung nagsubaki na. Muna ilusod na nga, di tayo magpaubos ba. Tuo mo, masantos mo. Ilusod yan ay. Ang dagog hibo dagko ng silot. Ano iti mani? Ang pabilin ta sa itong baruganan, pabilin niya po ng baruganan nga sa Cebu, divine person ka natay. So bakor kayo may nagtubag ni Ramon Gitamundo sa social media kahapon. Tinubag kayo may tubag niya. Kaya wakman mo padayon po siya kay ingon mo siya, simba sa Brad Diway ni. Simba siya, sige, pero kibinlan ko siya nga, auyon maliga ang divine person. Kanatay, pero iya itong i-explicar. So, niya, sa mga pandari. Si Brad Gate Pantulian, nangutan na to sa kahapon dito mo ni Gross. Natay, section mo dito Kapitas Plus, Asa Boulevard, Dusampe. Brad MG man, Brad MG, ito nice. Kuhan, kapit ko sa
Gamay may lugar sa Jose Negros Oriental, mga kigsunan. O kuan dito ta sa simba tas katedral sa Dumaguete, mura kalaon natin sito. So simba sa katedral. Nya dito sa Boulevard. O nakita na ko mga sibre dito sa kuan. Kagahapon. Nya nato yung mga silent gaday literal. Yung usa nga anak mo tong usa nga gaday na pad maestro ko na to. Mura kay ilato siya nako. Anak man niya. Ako may kuskamit testing kay wa pa mo to ni pahayag si Brad Adaman pera ng ceasefire. Siya may ningon ceasefire ko nan ko. Ini si Bedi tam dalik to og dayon. Sa aso tanawon niya og isingan. Ligay-ligay mo siya. O mo to nga kitong taga Dumaguete nga simple dili sa mo uyon nga ang Diyos sa matay literal. Sila yung nagtigbakay dito. Nahimuot ko nga ang puro si Ibis Dumaguete kaunay na noon. Gadayad literal versus God kanatay. Una nga, kita mo sa hanginan, ato plaza Eleprinsya, para practice mo. Kay, naghamang nilang reliyon, matapon ni Brad Marvin. Marvin to, ato rin si kauban niya dito, mga si Juan, Lito. Niya, Brad S.D. Mitchell, sa ni ka, Juan, debate na may gapon niya. Sa Juan, ikaduhang debate na mo, Truth Church, gumikron sa Sambonggita area, ito siya, Subing Juan. Subing Juan ni Grosap, kalidag, hinay niya, kalidag usong. So, tungkol pinyagod. Sa motoron kay, na may bagyong super typhoon dahil sa Northern Luzon, sa gitawag o Goring. So, igo ang Batane sa ibang lugar. Pero, imbes 110 to, kada per hour, kada kilometro, karon ni 175, ni minor, ni hinay ang bagyo mga kiksunan. So, ugma ni matugpa dito Luzon niya ni. So, Martes, Merkulis, sana. So, kung mga mo travel, hindi ka travel kay o ito, wak pa kung mo travel gabi, Negros mo karon. Muna nga, ang kuhan, lahi na rin kay masanay bagyo kusog sa ubang lugar, ma-apil ang mga diri na pita, Bohol, Negros, Leyte, kay itong bagyong ulit, nga di ko na maigo ang South. Igo mga South, kusog kayo. Muna yung panabana, sa panahon, panabana, di na accurate, kaya panabana man. Muna nga, ato rin basahon ang kuhan mga kingsunan. Anthony Canillas watching. Raymond Bolanon. Sodium king debate day ka na ko dahil. Anthony Canillas, sa mga uban. Si Tino Sarido, di mo gusto siya si Fire. Padayon ka kay gaday literal sa iyo, patol bang Tino Sarido. Ampot mo sabot na nga, kada mga bastos, mga personal attack, dili na may social media. Pero may tungo sa doktrina, pwede rin mo na. Mao gayod, Brad, ang panahon nga ceasefire, padayon, Brad. Oh. Oh, labi na ang basahon. O niya, Brad, adto, nako wala may, buto sa imong mga, kuwan? Anak, Brad. Kasi ba na yung wala na si kuwan? Hantol lang si ceasefire, ikutubag ni si Bolanon. Kana, wala ilang personal attack. Anthony, kung dili lang below the belt, dito. Namin nga po yung tinubagay na sa messenger, na ay, daghang tubag mo na yung sa messenger. Gubat siya sa tago man kay so i-public ni mo ipuan ni postman sa to pa makuan pero sa messenger na may mga dito nga Brad may mga uban na
Surrender na mo brad. Tahuran ng dawatan ng nagaday literal. Yan di ba? Una-una na yung anak. Oh, naman. Dawatan yun ay taho mo sa magisterium. So ang ilang una-una ni sunod na gisulti ni Padre Darwin Igano. Yan ang public area man. Kunya. Karon nga ang kuan kining isispire, muspitar mo ta. Isip ko pero sa tinuod nga ang mapaundang sa debate sa Santo Papa na yun. Kumalitok ang Santo Papa, Rumal Kuta Causa Penita, numor debate. So, sana sa pagi. Kay, kuan. So, luoy kitong ubang kaday litera, wakabaos, undang lang. Na-cross examine, sama sa amigo, pangutanan ko nga, kining si Ramon Gitamodok, lagi pangutanan ko dito nga, namatay din, wala din mamatay. Di ba yung person dahil, ay, wala din mamatay yung sika di ba yung person? O, mo to yung last. Ni, malakawan mo sa siya. Niya, wala mong basa doon karon. Taasaan mo, tinabagay mo, RMJ. Murag, anak-anak pa to ba? Wala pa to yung mga bugat nga kuhan, punto. So, mo na nga, kanang puntuha mga kinsunan nga, nagyapos messenger, tinabagay, kung di kina malilong niyo. Pero ko na, kuhan. Pero ay lagi public. Kay public, mapasama sa ban. O, naghanay nga, kuhan, kining, nga umingon sila nga ipa-erase. Ang uban na, depende, magka-download pa ng uban, di na naalang yapon, labi na ito nga na mga pari, umingon nga, kuhan na, namatay ang Diyos yun, literal. So, sao na lang. Yan, napitag yun. Muna nga, yung anan mo makita, ito ba, mga tungos garpo ba? Why pagpobos mga Catholic defenders? Walang yun. Di bangkon pa, Brad, sayop ko, Brad. Sus, sayop ko. Papasisa na gusto yun, pistaron na, angkon ko siya nga, nasayop siya yung ibuhat nga, 15 katuig, libin ng babae. Yung kupalat ng babae yung libin. Yan. Pero lahi man siya sa guwa man magalagad siya. Karon nagalagad niya ba nagbuhat og lautan siya. Lahi pa man siya kay kung nahibawa na ka niya, imong gibuhat. Muna sa Job 21, 14, 15. Nagpalingog-lingog ka. Pero gibuhat ka po ni mo ni sayod ka. Hebreo 6:4. So sana ka punto mga kigsunan. Kay kuan kini kung garbos tao si Martin Luther so napari mo to. Tapos garbo, naikan to niya. Ang manggo sa nasayop siya, garbo mo na. Sama ito mga laiko siya. Kuhan nga, masulti na niya. Isa bakwi o mga tarungan nila. Mga tarungan na. Hangtod, kuhan, matandong samot garbo mo nang garbo makabuta na. Makabuta. Pero balik ni Birada, pertinindota na yung mga video bago nga ang pare ni Ingo Divine Nature na matay. Dili sana ko isulti. Eh, niya na. Perting irehis yun ng samot. At oras alas 3:45 mga kigsunan. Raymond Bulanon. Ano yung Raymond Bulanon? Kuya Apido eh. But ayaw lagi anang term nga dili maayo. Giyod nga padulong sa kalayo. Aron, unsa man? Surrender. Sa? Namang hinambog o gihapon ta. Bakot niya si Kwan, baru pakini kahuti. So, sana sa Kwan, simple po nga, Christ death on the cross. Na ito ka, bukid doon saan nga, siya may laki. Grabe ito, istorya niya, baliwa rin ako, kanin mo hinging ano, buka ito ya, kay mga wanggol ka, bugo ka, anak, naghan ngayon, baliwa rin ako na. So, ako nang gikuan niya, akong ina nga, wala lagi, galay literal, resulta ka divine human. O, sama na divine human. Lahik man yung topic, divine human. O, kung di ba tiyan, ilain naman yung isyo. Pwede rin sana. Mga kaigsunan.
Sobrang nga sa punto mga kigsunan. Ang ining siya mas maayos ang ituyo na siya yung nagabangga ang garbo malutaw gyud. Kay nami taon di magpapildi. Di gyud ngita nagrason mo abogado ko. Siga abogado pika sana. Ngita nagrason ko. Yung perubahan na ebidensya mo. Surrender na sa mga pahayag mga kigsunan. Dagan itong mga pangutana dito itong tubagon si Kuan. Ini Anthony Canillas. Pero wag hagan-hagan si Sin Thomas Kuan. Ini Aquinas. When the faith is endangered, kung mamaligro ang pagtuo, this superior can be corrected. Even corrected by the inferior. Sa tao, superior, inferior, ubos. So, ubos. Ano yung mga dagko nga, pari ka, obisko, kaban pa, makoreksyonan na siya, even publish sa publiko. Dili ka na sala, matupag sintama sa pila. Nanulog sa iyo niya, bis publiko ba, balong mo na. Sana doktrina bro. Oh. So, santos maningon na. So, manang usa sa punto mga kigsunan nga niya namgoy post niya, i-post ni Padre Darwin. Ikuan ni Julius Lawas. Kung ni Julius Lawas, ano ba nga, na may ubang masipit paling-paling ko, silent ba? Di na maayo nga anak. Pinang likunong nga to, kung mga kalakiha, huwag nung dana. Mingon uban nga, ingon sila si Adam o si Sob. Hapit na kung madala sa gaday literal. Bisa dadong pa na ninyo. Dadang tao. Yung dadaan nyo dito, kaya pati nindot na debate no. Nindot kayo. Asa itong kuwan nila, punta na rin. May kuwan na yung message. Anthony Canillas. Kung gusto ka Raymond Bulanon, ayaw na lang ang comments. Mana dia? Apa sa messenger na Brad Raymond Bulanon? Ya, dili sa social media. Social media so tago man. Kana ada yung mga uban na yung mga eskrito-eskrito. Para mas messenger. Hindi yun makita. Mga private talking. Unang sa punto mga kisunan nga may lang ang sibo di ko ni magawungan ng tao naman tayo kagawasan. Asa mamasan natin kagawasan? Ako nang gamiton na ng kuhaan ka na vaksin. Kung COVID vaksin mga kisunan, unvaccinated yung dibate mga aramines kini bakuna tapik di way ari pangkurman. Nya kining kuan po kining death penalty. Pero bagaman may gora. So na sa CCC nga respect human life. Nya na sa tay kagawasan. Dili ta robot nga kudulon bitaw ta si manda sa pare dia. Ingon ito kuan. Dili man ta iglesia ni Kristo. Dili na kibuloy og ni ining BBM si mandar mutuman ta nga for example hapit ng eleksyon sa barangay niya mingon nga ay nagbutare ng lansar og kapital sumutuman ng mga membro niya buat di pras katoliko ba nga dili mamandar natin kagawasan nga kuan pagpili o politiko. Sumara na ang punto dia nga magawong nga mura ta kulto no na grupo ng kulto. Tanawa kana mga nasa messenger nga sige magtubag gadto karon. Nga labaw kuno ang
ang magisterium ba? Hindi akong ipangutana, ang pulong sa Diyos. Labaw sa magisterium di, ang tubag niya, number 85 ba? Kining, mo yung interpret sa Word of God. Wa kung mangutana o interpretation, asay labaw. Whole Word of God o magisterium. Messenger. Yun siya nga, mao na, tubagang tarong, maro mga itubag sa, oo, laruhak tubag, akong ingnan. Isuwat yun, labaw ang pulong sa Diyos sa magisterium. Maro kali mo sa mo, ni anak misan nga, supakiro mo sa kano, tanawara, di gimaangko itong sa garbong, klaro na yung mga, naabunas katikisim of the Catholic Church, 86. Manihawa, ikong birada sa ganay literal, sa mga, igor ko ni tubag sa mga comments akong messenger. Sunan. Romeo Gumira o si Helga Leon o si Lackwell Jewel nga si Spire ako no? Ko, man maingon nga surrender. Maingon mo siya surrender ang pero ang post ito ko nga unity sa God kaya died kitikisis. Ang post ni Julius Lawas i-share ba? Ika ng Padre Darwin. Bot mo sa bot na ang tumong tuyo na in the long run, maugod ang kuan kining unite sa kuan kining Godite literal catechesis. O man tumong niya, di na makaon sa uban, madawat, sa pugos niyo. Sama itong kuan na, ada-ada. Bode Brad Ilber ang tingan, itong tanawon nga murag lalis wala mirchol man lilisan na sin ko kasi ito nagkasin ako alan sa lada ito nag-naisip si Kwan sound rea yet this magisterium is not superior to the Word of God but it is servant klaro mo kaya na musupak na kasi katikisim mo ba Catholic Church kaya o tanaw nga nako asay labaw Word of God o magisterium isang tubag yun tubag siya Uy, problema na, nana naman. Pero, ito ba nga, labaw, ipasuwat kita ko ba? Isuwat kita nga, labaw ang pulong sa magisterium. Di mo siya masuwat, mangutan na mo siya. Sumbalik naman. Tanawara. Pastilan, hadlok mo ang kuntong nas garbo di mo boss. Muna nga, imbis malangit, may inverno na naman. Muna ilisod kayo mga kingsunan. Ito na yung mga kingsunan. Fred Tundag, amigo ni Crispin Tampos. Alan Salada. Una dia nga mga kiksunan. Respektar ko si Spyro, akong birana kamay, pero ako lang diskutan ang nasa kuhan kay tungod na ko na yung komentaryo ko rin. Kiksunan. Dire sa kuhan, kining reneng death penalty mga kiksunan, nabahin mo siyang kuhan ini na adala sa kuhan ang death penalty kubang sip de luminister o yun sa death penalty pero ako di ko mo yun matupari sa 226 sa Katekismo of the Catholic Church. The legitimate defense of a person and societies is not an exemption to provision against the murderer of the innocent that constitute intentional killing. Sa ito pa, simbahan dili mo uyon ini, 2263 o 2267 na ito, na ito rin. Na nadiri sa kwan. Matod pa sa Catechism of the Catholic Church number 2267. Assuming that the guilty of parties, identity, and responsibility have been fully determined, the traditional teaching of the Church does not exclude recourse to the death penalty. If this is the only possible way of effectively defending human lives against the unjust aggressor. 2267 sa Katekismo ng Catholic Church. Pero ang simbahan manghilabot gumikan sa mamiligrong kalag. Nasa CCC Toto 46 ito.
mga kigsunan. Ato ba si Brad Victor sa Malabuyok, si Jerry Chika Merben og si Juan Nulan og si ang kabayo og si GC. Unya si Juan Ger Pantunial atau nagulay siya sa nang bumbas sa birada mo na siya og si Siptopel Corrado. Tata Felicitas Gadis eternal matur ba padayon ka po na ito ang gadis eternal. Natural kayo. Di ta mahunong sa pagtudlo nga Diyos nga buhi. Naam na katikisim mo ng Catholic Church sa 525 sa CCC. God, si Kristo eternal. Sa page 36 sa Fundamentals Catholic eternal. Mingon sila nga, mamatay ba na eternal ba di o hindi? Dili na mamatay. Sa ito pa, ang maruganan mo si Pisibo, labi na ko, buhi ang Diyos kanunay. Biblical na sa pulong sa Diyos. Yang pulong sa Diyos, labaw po mas magisteryo. Sa amna ni mo ng bata. So, padayon nga po, tulo sa buhi nga Diyos. Di may mutatsa ng giisyo nga, gisispire. Di kay, kumutandog ta sa tandugon ta paranglita ng katbang, malain mo na, muriak mo na, magubat sa balik. So, akong buhi nga Diyos. Kaya naman na sa kuwan, Katikisim of the Catholic Church, number 49, tumusahon. Iguntahan niyo kung malain niyo sabot. Kay, huwag na kitong danan. Dara, title. Without the creature vanishes. There is the reason why believers know that the love of Christ urges them to bring the light of the living God. Madalan mong kahayag sa buhi ng Diyos. Buhi nga Diyos sa Katikisim of the Catholic Church. Buhi nga Diyos. So, ito lang ang buhi nga Diyos. Mga manay, naam na sisisi, naam na sa Biblia. O unya, ang dugma, Brad Lakay ito recognize ay, kay murag klasa buhi mo na siya. Sa Silito, si Saldo, ban pa mga kigsunan. Ito lang na ang buhi nga Diyos. Usama na itong kung ano nila nga God is absolutely perfect. Dugma. God is absolutely simple. Unya, so daghang mga kuan mga yun. There is only one God usara nga Dios. The one is in the ontological sense true God. Nora man na. So wala mo tayo pika na magigsunan. Nya daghang God is eternal. Oh. Kanang so daghang yung mga kuan ni mga gigsunan. Angay nitong tunaan na sulat gitu deh. So menang usa sa punto mga gigsunan nga ang simbahan para ni sa tanang katawhan. Unya ang Iglesia Katolika Romana nagtuo tandako kay ni gamay ra ni tandi mo sa gingarian sa Dios. The kingdom of God is wider than the church. Lagi tukon ng Iglesia. Mas lapad ang gingarian sa Dios naman. Every element of the world. Wisdom chapter 1 verse 7. Na ang Dios nasa tanang tao. Mingon ka pagano pertinagana 6 billion. Pila may tao sa tibok kalibutan? Mga almost 8 billion man. Ya, ang Roman Catholic Church 18% na siya. Equivalent 1 billion kapin. Jojo Labaho Lop Gutierrez. Sakto man na ang Diyos buhi. Okay na pareha na ta Brad. Brad Jojo Labaho. Obispohonon na yung mga pido Brad. Artista ko na obispohonon. Herbert Recto. Mayong hapon Brad. Okay. Mayong hapon Brad. Muna nga ang Diyos sa buhi mo na yung maayo itudlo. Kay pami ba, nindot yung paminaw. Sumato nga ang tanang tao na ang Diyos kay sumasang ipahayag 18% Roman Catholic nanak kang Monsignor Sidje na kopya. Adi na basa-basa gold medal sa seminaryo 20 kabo. Niya kubang pare ang eskwela dia. Matubang sa kuan, wala medalya sa seminaryo. Di basa-basta. Niya 12%
Protestant. So kanang 12% plus 18%, 30% na. Kaigsunan. So sa to ba ang 70% na pigan pagano dili Kristiyanos. O niya, sa man nimo ihiro ta nimo kay impierno. Ang pagano 6 billion dili milyon na billion worldwide. Perte nagana. 1 billion kapin Roman Catholic Church, 18% man. Ang 12% wa about 1 billion, milyon na na. Sagol na mga born again, Bible Baptist, Sabarista, kapilon na itong Iglesia ng Cristo na. Saksi Jehovah, uban pa. Perte nagana niya. Kinanglan nga atong unang dakong simbahan Katoliko, gamay na kayo. Unang magtuon tak maayo nga usan eh. Minaw tas mga expert nga mga pare. Kaya mga hagtik na kusog ng filosofiya mga karaan. Kaya di na basta-basta. Siya batay. Unang usa sa punto bitaw nga ang 6 billion pagano mahurot ang impierno outside of the Roman Catholic Church wala. Kaya uban sa Vatican I, outside of the Roman Catholic Church, there is no salvation. Aduna pa yung mga CBN na pipila. Labi na ng ECSPX. Gi-iskumulgado sa one. Ito kanabaw ng mga Latin na. Moses. Tumus garbo, di mo na maangkon sa. Kaya hadlok mo ingnon sa nasayop. O, mau mana? Muna garbo, di ka mangon nasayop ka. Pare, kagli pare. Sa 846 sa Catechism of the Catholic Church, mga brothers and sisters, ipahayag ito nga i-qualify, i-explain yun ang kuan kining ang kaluwasan kay sa buhat 28 ang katapusan mensahe ni Apostol San Pablo mong yun ang kaluwasan. Ngumita ni Suda sa Espiritu ng buhat para magkuhan ng kaluwasan. Ang problema kung dangat ba na ito na kay kanito mga naong badlungon mo ta puro pabutan-buutan ng uban igo mo sa Lucas 16:15 ano naman penuhay buutan salang dako na nga naman basta suma sa mga experience mga kaigsunan ingon diri outside the church Roman Catholic Church man there is no salvation. So gawas sa simbahan way kaluwasan. Unya, ningon diri sa maong pahayag sa libro sa Magisterium, CCC. How are we to understand him? Affirmation often repeated by the church fathers. So kaya church fathers, ako muna akong pungtanas, may agi nga, wag mo tubag sa pikas ng simple nga grupo. Pungtanan ko, church pakinsa yung church fathers. Ang naabdan na si Spyro, tubag, bagong tagilimaw. Reformulated position, it means that all salvation comes from Christ, the head through the church, which is the body. Tinuod nga ang salvation, all salvation, gikan ni Kristo. Muna nga, nagikan ni Kristo ang kalawasan, di tama hukom nga, luwasa ka, ikaw diya, hindi mo tas Kristo. Klaro kayo, ang Ebanghelyo magkagapon na ba? Ang anak si Diyos na buhi. Siguro, ibasa ito sa, pare, sa ito pa dahil, buhi ka Jesus Christ. Sakto na mga kaiso, anita sa buhi nga Diyos, bruganan yun na. Muna ito ipakatap buhi nga Diyos. Muna na, niuyo ni sila bahaw. Anthony Canillas, Deliverance, Anthony Albarico po. Anthony Albarico, gamingo ni Makong ni Gregory, Mario Agbo. Matod pa diri sa kining Catechism 86, Brother Wede, pareha na sa pangutana nga kinsa una ang kinsay kinsay naguna itlog ba o himungaan. Moingon ka nga ang himungaan mo'y naguna. Moingon siya nga, diin gikan ang himungaan. Di ba sa itlog? Bitaw tinoon. Wala nga. Lahom kayo ng mga kingsunan. Sakto rin mo, Brad Anthony Canillas. Yung amigo na si Dumayak, Brad Noel. Salazar, Dumayak mo to. Ito yung i-mention mo ba mga simple mga higala mga kingsunan. Si Tami Caburnay, Vice President, Jules Beguera, si Juan, Neil Herinia, Dion Camps.
si Hinrando mangitngit nga marag ni kuminsun to. So manay sa punto magigsunan niya. Dili kay amo to bang namtay mga safety nga kuan nito dito ka pugos dito ka pugong nila po. Kay ilang lang special rights. Pero Jipre amabare kuminayon ko no nga ona din siya mo yung atin sa UCR. Atin dapat sa kay amtay kagawasan sa pagpili. Kaya di kita di-control, di kita may prent ng ubang rin ng kulto bitaw. Mo sa mando mo tuman naganda ni Diyos ang kagawasan sa pagtuon pagtuki sa kuan kay kuan man dili na mayo nga kutulon ta kay nana sa pulong sa Diyos nga sirakin si 14 ka mabayti ang ito. So muna nga akong itudlo Diyos nga buhi lang. Muna nindot kayo. Buhi nga Diyos. Biblikal man ang Biblia. Asa Hebreo 9:14 Ono Timothy 4:10 Latina Vulgata Uba de Michoria pero bakito. Nga buhi nga Diyos, Diyos nga buhi. Way. Labot na sisiyo kay buhi man. Pero muriak mo na misinterpret niyo. O masama na Diyos nga buhi na. Ang simple sibo, baruga na Diyos nga buhi. Muna ito man Diyos nga buhi ang simple Katoliko Defenders. Depende na simple sa simple sibo kung sunod siya. Ang kiksunan. So, Diyos nga buhi. Ang buhi pabarog na ito, mga kiksunan. Kaya biblikal ka na, nasa sisisi, nasa dugma ng Diyos kanunay buhi. God is always alive. Ano yan, may kuhan mga kiksunan, si kuhan. So, mato itong ibasa ko, pahibalo ni Adam ang pera nga, kuhan. Pero wapa mo kuan si Banso kunya gabi ito mo pibaw sa to. Kuan. Kini kuan. Kiksunan. So maragi na usa si Brad Brigadier ni sa si Brad Iman Impinadog si Brad Ilyong Ares Punay. Jiwan Pasiones. So muna nga usa sa mga punto nga kuan na ang pulong sa Dios labaw sa tanan. Kay Word of God na. Proverbio 30 verse 5. Ang Word of God tinuod yun, nga kiksunan. Niya, mo man atong kabiton niya para ako basta matubang Brad Adam remenda sa tumurganan nga kuang yun. God ganatay. Mao man Adam Mampera. Niya. Depende sa uban mga kiksunan. Si Javier Baco ato nag-Christ food. Si kuan sa nang uban niya mga kiksunan nga atong i-recognize saldio ko nung sinis si Bando sa kagyan mga kiksunan si usa sa mga kuan nga so na alas 4 marman 10 mga kiksunan lapas sa pero sugod alas 10 kapin sa tulo sugod so manang usa sa amin say matur pa sa kabalaan Santos San Agustin mapipista doon sa bang lugar mga kiksunan nga si San Agustin isog siya ni mawali matod pa niya sayang kuan adunay mga tao nga way kaon gitabangan dito at pagkaon aron maliko ng lawas pero mas labaw ang pagtudlo ngadto sa mga tao nga way kalibutan sa doktrina o kamatuoran ba so tuluan na to kay matubang sa Pablo sa 2 Corinto 4:18 ang butang nga makita mahanaw ang butang nga dili makita mulungtan ang pauglat sa kusog badili exercise uban ba mga una sa kusog gikinahanglan how much more ang sultanong nga exercise 1 Timothy chapter 4 verse 8 so manang isyu por isyu wala to giwagtang naman agi isis buhay lang pero tudlo gyud ta buhi nga Dios pero na yung bang sitbi nga mingon nga dili brad kay padayon niya po na dipindi na nimo kaya ko initayan mo nimo birada po daghang isyu nga diba kami ning Alvin ko walo man debate masturbation nga debate mi si Mary Maria karang ang dili magrosaryo may imperno tanan sila kana ang hagit po ng uban si Manisyo lahi isyu udas na langit po to may imperno din topic so kawalo may debate ang gaday nimo kaduha uban madirugad ka usa ang lima na laing topic na mga kiksunan so wala labot personal attack kay utang sa mga tarungan na kiksunan
Hil Galion, mayong hapon, Brady Wedi. Latino hombre, watching from Barangay Busay. O Hil Galion, sanay sa tibo kayo nga buhay ng Diyos kanunay. So, basig muriak mo ng buhay ng Diyos, basta na, biblikal mo na. Wala kumutat sa isyo. Wala kumutat sa giskutan, isyo mag-iksyonan. Kay, kuwan man, tahon sa kuwan po, pero dili sabton nga, dili na yun. Kay, wala mo na maingon ang sa papa. Nya, salamat yung mga kiksyonan sa mga viewers. Kita itong po naman, 3-4 rin sa UYR Island FM Radio. Sa Cebu City mga kiksyonan. Niya, matod pa ni St. Philip Neri. Think of yourself that every day is your last. Hinunduming kanunay, muna yung mong katapusan. Kaya, kalit ang kamatayon, kung 4:20, kung 4:20, buhay pa sa buntag, uto buhay pa, mapare ka, dili pare, obispo, laiko, madato ka, patay lang yapon. Kaya sa kadato, gignas ginaw, huy, buang mamatay ka ron. Sabi yun na. Asa mabasa na? Lucas 12:20-22. Sa ito pa, luhi dato ang kaptangan habilin, ang nagsunod, uy, nagkamta mo ngayon, mamatay ka po. Pero dili pa, una nga, sasakang pamaladungan ang kaalam 5 di nakabalibad sa ito kumatayo. Una nga, ang asa ninyong bahan dito sa ang inyong kasing-kasing. Why may laki na kadaha kwartas, kaya na nindot kayo. Ginoo-ginoo na, ginoo-ginoo, plastic na nga na. Kuban, o sa kwarta bahag kahong ba. Pero sa tinoo nagkalagad, wala na. Mas mayaning servisyo ta, na mugasto ta, na akong personal. Kaya yung black timer ako yung gasto. Wala o gumugsalig suban mga kiksyonan. At least yung gasto nga nag-iinom ng ubangan niya. Ributanon, agwan, kung saan naman kuhan. Muna nga, muna yung sa importante. Ambita kay sa libre nga way bayad mapagwali, 1 Corinto 9:18. It is privilege of preaching the Lord Diyos without charging for it. Libre nga way bayad. Pero si San Pablo, sa 2 Corinto 11:7, ningon dito nga, iwalay ko may balita nga walay bayad. Pero, mga ayo siya, kwarta sa mga iglesia, no ba sa padayon, pagkadayon talaga ito. Iglesia kataw ka na. Pero sa iglesia, I rob other churches tulis, robbery ba? So sa English, I rob other churches, mo gigamit sa English version, King James ito. So unang usa sa mga termino bitaw nga, para makapaambit ka, makuha ka kwarta para makapadayon ka, magalaga. Pilipos 1:20-21. Pilipos 1:18-21. Ingon dito nga, maghawi og tuyo, iwalin mo sa Kristo. Yung ba nga plastar kay Bible study dia, ya, akong gym na. Pero, way usa na da. Way usa. Way nakatunang na ubang, 90% durante katoliko. Pero pinapritin ka na, di madahan na. Niya, daghangin durante. Mas may pang usa, makabig ni mo, ang Ginoo ningon, Lucas 15:17, bisag usan lang mada, magpistang langit. Wa ba yung Ginoo, daghanan yung dala. Pero sadi mo daghang way usap na dala. Durante ka mga katoliko. Mao na diha nga, the most effective way in preaching the gospel is face to face. Actual na. Dili kay social media na uban diara. Ikuan kayo. Man dito sa laing nason ko. Ikortahan sa mga kaigsunan. Mo man tuyo, tumuog tuyo. Unang usa sa punto ito ng pagladungan mga kaigsunan. Nga ang pagpaambit na ito. Ininginong gamay rin. Usar ko yung tuyos Ginoo. Ito kubok na pabunyaga na ito. Nilaing rin. Uban pa nga. Bisan-bisan pagbisal na ito. Sa barista, uban pa. Saan na yun na yung mensahe pa yung tapuso na ito na eh. Si Brad Marson Olivar, watching. Muna mga kikson, tapuso na sa mubo mga pagkampo. Ngalan sa mga sa anak kong sa Espiritu Santo. Salamat yung Ginoo sa higayon na yung maghihatag, gikan nga nihanto ng mga oras sa way kukulan way katalagman. Hining tanan mong ipangayo pinagisangalan ni Jesus Christ, nga labing kamahanan, nga buhi nga Diyos, o sa tanang mga balaan mga santos. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. God bless to everyone.
Ngayon ay oras